do all things through Christ who gives me strength. So ang point ani mga igsuon nga gipasabot ni Paul ani nga verse is that sa bisan unsang aspeto kuno sa atong kinabuhi, sa bisan unsang sa bisan unsang pagsulay sa atong kinabuhi, naaman kuno'y problema or wala, naamon kuno'y kay kwarta or nagkahurot ng imong kwarta, naamon kuno kas kaguol o naakas kalipay, sa bisan unsang aspeto, na panahon nga okay ka, na panahon nga sakit ka, na panahon nga dili ka okay, na panahon nga karabing problema, but makaya daay kuno nato anuman because si Christ naghatag na tog kaligkon. Remember this, padato mga kawarma pobre, atong hinumduman nga wala tay mahimo kung wala ang Dios sa atong mga kinabuhi. Yes, so kana sayop